Colossians chapter 1. Colossians chapter 1 verses 21 to 22. Colossians chapter 1 verses 21 to 22. Praise God. Colossians chapter 1 verses 21 to 22. Naanata? Okay. Kaniadto layo kamo sa Dios og kaaway niya tungod sa dautan ninyong mga hunahuna og buhat. Apan karon gipasiguli na kamo sa Dios ngadto kaniya pinaagi sa kamatayon sa iyang anak aron makaatubang kamo kaniya nga balaan, putli og walay sala. Baliko na tog basa. Kaniadto layo kamo sa Dios og kaaway niya tungod sa dautan ninyong mga hunahuna og buhat. Apan karon gipasiguli na kamo sa Dios ngadto kaniya pinaagi sa kamatayon sa iyang anak aron makaatubang kamo niya nga balaan, putli og walay sala. Ang Ginoo magpanalangin natong tanan pinaagi siyang mga pulong. Amen. Manglingkod ta ingnan nang nas imong tapad, paminaw og ayo. Minaw tag ayo mga igsoon. So ang atong hisgutan karon kining pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon kung tinuoray ba nga nakasurrender na ta sa atong kinabuhi diha sa Ginoo. Okay? Tinuod ba nga nasurrender na nato ang atong kinabuhi diha sa Ginoo? Kanang nasi mong tapad pangutana, ina nasurrender na nimo among kinabuhi diha sa Ginoo? Tarong og lingkod kung nasurrender na. Tarong ato bang ari? Say i-mention paningalan. Ato bang ari dali? Tarong og lingkod. Okay. So, karon nga kagabion maunay ato ang hatagan pagtagad kanang tinuod bagyod nato nga nasurrender na ang atong kaugalingon diha sa Ginoo. No? Tinuod bagyod. Gerald, tarog lingkod dong. So, muni ang ato ang karon nga subayon mga igsoon tungod kay bisan ako sa matag adlaw, sige kog pamalandong Lord, kumusta gining akong pagkinabuhi? Kumusta maning akong pagkasulugoon? Kumusta maning akong pagpamuhat para sa imong kahimayaan? Kaya na mga panahon mga igsoon nga ang atong pagsurrender sa Ginoo kutob na lang di ay sa dila. Naikanta nga, I surrender all. Pero pagkataod-taod, human sa simba, to agamay din na, nanayaw na dito mga sagunsa na lang. I surrender all ko no. Karon atong susiyon ning tagsa-tagsa nato kakaugalingon kon may bawaan nato nin na surrender nampoy nag-surrender nga gamay lang. For example, nadakpan siya na ay nadakpan ba niya ang gabaligya siya syabo o niya ang gisurrender niya usa ka kilo niya na pada siya siyam nga gitaguan. Siyam ka kilo. So wala na surrender ang tanan. Okay? Wala na surrender ang tanan. Sa mga bana, inigdawat sa sweldo. Okay, dawat sweldo, 6,000 ang sweldo. Yang i-surrender, 4,000 lang. So wala na surrender ang tanan. Okay? Kinahanglan gyud na mga igsoon nga og magisgot gyud kag pag-surrender, total ba? Total nga surrender aron nga makita nato, makita nimo ang imong kaugalingon nga tinuod gyud ning pagkatinawag sa Ginoo sa akong kinabuhi. Tinuod gyud ning mga pulong nga nahitabo nadungog na ko nabasa nga nagpanghitabo sa akong kinabuhi. Ngano man na may total surrender. No? So uban nato kaniadto mga igsoon ay okay, surrender na nang imong mga lana kana mga anting-anting, mga Diyos-Diyos. Gitaguan na dayang uban. Wa dayang gipang surrender mo na musigig ko, Lord, tabangi Ginoo panalangini ay kaayuhan. Wa gay kaayuhan nga naman na ay gitaguan. So nakainumdum ta mga igsoon nga sa Bible na mga tawo nga
naa sila gipangtaguan, mauna nga ang ilang pag-ampo, di gyud kaabot sa Ginoo, plus na ay mga problema or giras kinabuhi, dili sila magmadaogon. Nga naman, dili tanan na surrender. No? Di tanan na surrender. Kamong mga, muna akong masubo kog ayos akong young people, nga naman, nangandoy ko, bisan yung ginikanan, nangandoy ani nga, nigabot sa panahon, wala na mi, ang inyong kinabuhi, secured diha sa Ginoo. Wa may problemahon, wa may kabalakan. Ang inyong future, kana bitang na stable na ka, may trabaho na, nindot na, unya, mag-desisyon na nga, magngitag partners kinabuhi. Imagine na ragyod nang, musugod nag ibog-ibog imong kasing-kasing, mag-crush-crush na dayon imong kasing-kasing, mo padayag na kadayos imong gibati. Pero paukbon gani kag-asa ang Korinto, di katuod. Sige, ukbak, atong ablihan atong Biblia, Galatia, di others, Genesis, nangita. Unya, no? Tabla nang banighana marong gipang post kabahin aning nidagan og iske, unya di masugo sa balay. Dagang kayong gipang post, ana. Nga na po usahay ni mga Kristohanon, mga igsoon. Now, ningon ang atong gibasa nga, kaniadto kaaway tas Ginoo. Nya karon unsa naman? Napasiguli ta pinagi ni Ginoong Hesukristo. Ang problema, sa atong batasan, gipang buhat, gipanulti, gipang huna-una, mga desisyon nga gihimo, nagpakita nga sa gihapon, layo ta sa Dios og nakig-away pagihapon ta niya. Pero naa ta sa simbahan, gasimba. Di ba? Gasimba, pero ang pagkinabuhi ba, nakig-away gihapon sa magbubuhat sa Ginoo. No? Munang ato narong susihon pag-ayo mga igsoon. Aron makasabot ta og unsa gining tinuod nga pag-surrender, atong i-connect ning panghitabo. Ako ning nahisgutan sa mga nang labayng panahon, nawali na nako ni kamahin aning mga Gibeonite nga mi-surrender sa tropas military sa panon ni Joshua. Ni-surrender sa Israel. Mga Gibeonite ni sila. So nining tungura, atong adtuon mga igsoon, Joshua chapter 9, mahitungod ni siya sa 7 years nga pagpakigubat ni Joshua aron ilugon ang yuta sa Kanaan. Unya, doon na mga nasod nga napildi niya, ang nasod sa Ai, ang nasod sa Jericho. Kining na nag-una nga mga nasod, kusgan kayo, og ligon kayo, pero napildi ni Joshua, uban sa iyang tropa nga mao ang mga military niya, ang iyang mga sundalo nga mga Israelita. Karon ang sunod nilang gubaton, kining Gibeon, mga Gibeonite. Ang tanaw na to sa Joshua chapter 9, subaybayaran ninyo ha, kanasubayan lang ninyo, kaya ako ning basahon. Unya ato ning i-relate sa ato ang pagkinabuhi karon. Ningon diha, Joshua chapter 9 verse 1. Ang mga kadaugan sa mga Israelita nasayran sa tanang hari sa kasadpang dapit sa Jordan, nga nagpuyo sa mga kabungturan og sa mga kapatagan og sa tanang kabaybayunan sa dagat sa Mediteraneo ngadto sa Lebanon sa amihanan. Kini sila ang mga hari sa mga Hitihanon, mga Amorihanon, mga Kanaanhon, mga Perisianon, og mga Hibihanon, og mga Jebusihanon. Busa, nagpatingog silang tanan, nagtigom silang tanan, og naghiusa pagpakig-away kang Josue, og sa Israel. Now, kahinumduman, nga sa time ni Joshua, 31 kaging harian ning grabe kayo nga kusgan kayo, nagtabangay pag yun ni. Pero wala ni nidaog kay nag-uban man ang Ginoo sa mga Israelite. Same sa panahon karon. Bisan pa og magtinabangay na ni tanan, North Korea, China, Russia, mga mo man ay gi-prophecy nga mga Gog, Magog, Iran, kanang mga Arab countries, magtinabangay pa na sila. Historically, mapildi raning Israel kung makasala sa Ginoo. Manaan ni siya allies nga mutabang niya, USA mutabang niya, Canada mutabang nila, or dili ni mutabang, mudaog gyud ni gihapon ning Israelite,
tungod kay covenanted man ni sila sa Dios. No? Sa history, tanan yun mga giants pa gani ni, pildi nila. Naani sila 1:600 champion. Like Shamgar in the book of Judges 3:31. Ningon dito nga si Shamgar, nakapatay siya og 600 ka mga Filistianon nga mga champion, mga manggugubatay gito. Unya unsa ray ang gigamit? Igtutugsok sa ilong sa baka. See? Ang kawaladon mga igsoon dili na babag nga di nato maangkon ang kadaugan. Kay ang kadaugan naa sa taong hinlo yang kinabuhi at tubangan sa Dios. Ang kadaugan naa sa taong giubanan sa Dios nga Dios sa kadaugan. Amen. Imagine ako no, nagatubang siya dito og igtutugsok ras ilong baka na iyang gigunitan. Nya iyang giatubang mga higante nga 600 ka buok na naggunit og mga espada, may mga puthaw sa ulo, sa dughan, sa hawak, sa batiis, sa bukton. May mga espada, mga bangkaw, may mga taming. Nakigubat sila ni Shamgar, si Shamgar nagbitbit lang intawon og sangas bayabas nga gitalinis. Igtutugsok sa ilong baka. And the Bible says nga, midaog si Shamgar og nahimo siyang maghuhukom sa tibuok nasod. See? Nga dili na to mayo tag kusgan man say na dala na nato nagtutugsok sa ilong baka. So, mo ni ang nahitabo silang tanan nagsanib puwersa na sila og nagapangandam sa pagsulong ni Joshua. But dunay usa ka gingharian mga igsoon, kining gitawag og mga Gibeonite, naas verse 3 ningon, apan sa pagkasayod sa katawhan sa Gibeon, sa nahimo ni Joshua or ni Josue sa Jericho og sa Ai, nagkasabot sila sa paglansis kaniya. Kami nga tag maglansis kanang ilaron, limbungan, kana siya mao na. Unya nanguha sila pagkaon o gikargahan nila ang ilang mga asno og daan nga mga sako og panit nga sudlanag bino nga gisi na og tinapakan. Nagsulob sila daan og tinapakan nga mga sandalyas og nagkagidlay ang mga biste. Ang dala nilang pan, bahaw og giagop-op. Nagituyo nila ni. Sila na may sunod nga sulungon. Ang ilahang dapit tulo na lang kaadlaw lakawon sa mga Israelita, maabtan na sila. Pero ilang gituyo nga, grabe, ang Jericho gani, pilde. Ang Ai man gani, pilde. Hubas man gani ang dagat. Hadlok sila ni. Nahubas man gani ang suba sa Jordan, paglabang ani, hadlok sila. So ang ilang gimo, nagpakaruning sila, nga ang ilahang nasod, kinalayuan pa kaayo. Mauna nga, doon na sila gisugo, nga lakaw tagbuan ninyo, pakigsabot mo nila, pagdala mo, pagsuot mo daan nga biste, mga tinapakan, daan nga sandalyas, pagdala mo gisi nga sudlanan og tubig, pagdala mo og bahaw nga tinapay, aron ingnon nga, dugay na mo kaayong nigikan, nga nagpanaw, gikan mo sa iyong dapit, nga nakigtagbo sa mga Israelita. Ang ilang purpose, dili man nila makayang gubaton ang mga Israelite, mag-surrender na lang sila o makighiusa sa mga Israelita. Nasabta na to? Padayon na ito basa. Verse 6. Unya, miadto sila kang Josue dito sa kampo sa Gilgal og miingon sila kaniya og sa katawhan sa Israel, gikan paintawon kami sa layong dapit og buot unta kami nga makigsabot kaninyo. So di sila makig-away, di sila musukol, makigsabot na lang. Amen? Makigsabot na lang. Makig-covenant na lang sila nga kalinaw ta. Dili ta makigubat ani. Verse 7, apan ang mga tao sa Israel miingon sa mga Hibihanon, nganong nakigsabot man manong makigsabot man kami kaninyo. Tingalig duol ra kamo o gipuy-an. Verse 8, umingon sila kang Josue, andam kami sa pag-alagad kanimo. Og nangutana si Josue kanila, kinsa ba kamo og tagadiin ba kamo? So ningon sila nga, dili may makigubat, himuan na lang ming inyong mga sulugoon. Sabta na to?
himua na lang mi nga inyong sulugoon. Kaya wala man sila option. Musukol sila or mahimong sulugoon. Kita na atay option? Wala. Duha rang may tabo sa tong kinabuhi. Musukol tas Ginoo or mahimot ang alagad sa Ginoo. Duha ra ang option ani. So, sabot sila nga, mualagad mi ninyo, surrender mi. Mahimo na lang mi, makigiusa na lang mi ninyo o mag-alagad lang mi ninyo. Verse 9, mitubag sila, gikan kami sa layo, mga Gibeonite nihan, itubag. Gikan kami sa layo, kayong dampit, og mianhi kami, kay nakabalita man kami, mahitungod sa Ginoo nga inyong Diyos. Nakabalita kami sa tanan niyang gibuhat didto sa Ehipto. So, hadlok kayo sila, tungod kay nabawaan nila ang tanang gihimo sa Ginoo, diin maoy nagluwas, nagpahinggawas, naghatag kadaugan ni ining mga Israelita, gikan pas Ehipto. Makigubat sila, mudaog, muagi sila mga lisod nga mga dapit na ang panabang sa Ginoo. Ingon ang verse 10, og sa iyang gibuhat sa duha ka hari nga amorihanon sa sidlakan bahin sa Jordan. Kung kang Sihon nga hari sa Hesbon, kang Og nga hari sa Basan nga nagpuyo sa Astarot. Verse 11, ang among mga pangulo ug ang tanang katawhan nga nagpuyo sa among yuta, nagsugyot kanamo sa pag-andam og pagkaon og sa pagpakikita kaninyo, aron sultian kamo nga andam kami sa pag-alagad og pagpakigsabot kaninyo. Verse 12, tanawa, ang balon namo nga pan, sa paggikan namo, init pa ang pan. Di ba? Nga naman, ilang gidalaan og bahaw nga panos. Arong mutuo lang yun, nga gikan sila. Paingon sila, paggikan namo, init pa ang pan. Sunod, sa pagsulod namo bino ni ining sudlanan nga panit, bag-o kining panita apan tanawa, gisiun na kini. Ang among bisti og sandalyas na daan na tungod sa taas kaayong panaw. Muna ilang gisulti. Nya kisa may mga Israelitang nakahibalo, nga wa man gyud. Nga ang next na diay nga dapit sa ilang pagpakigubat, mao naman diay ang dapit sa mga Gibeonite. Nya ang giingon aning mga taga Gibeonite, gikan mislayo, pagikan namo init paning pan. Di ba? Nababantay mo mga igsuon kay dunay mga Kristo, bisan mga tawo nga iyas Ginoo, mailad. Tanawara ko na mga Kristohano, no? Kita raga ni gwapo dito sa eskwelahan, so di Kristohano, nahala. Kadali kay mailad ba? Verse 14, gipakig-ambitan sa mga tao sa Israel ang pagkaon, apan wala sila magpakitabang sa Ginoo. Abi sila ningon, Lord, tinuod ba yung gikan sila glayo? Basta taga-diriran eh. Wala sila nagpakisusay. Verse 15, busa, nakigigala si Josue kanila og naghimog kasabutan nga dili sila patyon og gipanumpaan kini sa mga pangulo sa Israel. Verse 16, tulo ka adlaw human mahimo ang kasabutan, nasayran sa mga Israelita nga kining mga tawhana silingan ra di ay nila. Ayo, kasulay mong text-meet mga igsoon. Unya ang imong text-meet to ara des pikas kwarto kay ag imor ding ate. Sa una man yung uso mga victim. Mag-text me dayo na nya kisay imong ngalan na nya magpa as if nga laki. Nag-eskwela ko sa Recoletos, dagan basta yung ingana niya. Pagkahibawan na nanay kakatawa atong pikas kwarto. Kay gikilig na ning ka-text. Unya iyara ding ate ang ka-text atong pikas kwarto. Nibawa nilang silingan na di ay nila. Ang problema, nakasaad naman sila. Nga dili nila pamatyon. So tanawa mga igsoon, bisan pag asa may mas bugat ang nalimbungan, ikaw nalimbungan ka, nako, or ikaw nagsaad diri nako. Asa may mas bugat ana? Ang imong saad or ang akong pagpanglimbong. Sa Bible, always gyud nga mas dako og responsibilidad ang naghimog saad. Muna nga bisag ng limbong ang Gibeonite dili nila pamatyon, nakasaad naman gud sila nga ilarang himuong usa na nila ning maong katawhan. Lamang nga sila mahimong mga sulugoon nila. So bisag nalimbungan sila ilang buhaton ng saad, karon ba naghanang saad?
Natoy nagpost sa Facebook nga niingon nga lami ang puy-an ni among barangay kay mga tao dali rang maduol. Matinabangon, dali rang duulon, ug maluluyon. Kay mao may ilang makitaas mga tarpulin. Una ningo sila lami ang puy-an ni among barangay ron. Kay ang tanang tao matinabangon, maluluyon o unsa pa. Naapa mo? Daghan ba mga saad ron? Naapa mo diha? Karon. So, dinhi na nagka-problema sila. Atong tanawon mga igsoon. Ningon ang verse 17, busa ang katawhan sa Israel, mipanaw og tapos sa tulo ka adlaw miabot sila sa syudad nga gipuy-an ni ining mga tawhana. Gibeon, Sefera, Berut, o Kirya Tiarim. Mao ni ang mga pangalan. Apan dili makahimo pagpatay kanila ang mga Israelita tungod kay may gipanumpaan mangkasabutan ang mga pangulo sa Israel tali niini mga tawhana sa ngalan sa Ginoo, ang Dios sa Israel. So didto man sila nanumpa sa ngalan sa Ginoo. So sa gikaingon ko na ang promise ug ang cheating, pag pang-cheat nimo, pag panglimbong nimo, mas bugat gyud responsibilidad tong naghimo og promise. Kaysa nang limbong, kanang nang limbong pasayloan na, pero imong gi-promise buhata. Nakuha na to? Ang tanang mga tao nagmulo sa ilang mga pangulo mahitungod niini. Apan mitubag ang mga pangulo, may balaan kaming kasabutan tali kanila sa ngalan sa Ginoo, ang Dios sa Israel. Busa dili kita makadagmal kanila. So, dili na nila tanawa ha. Ang himuon nila ilag yun yung i-eliminate, pamatyon yun nila tanan. Silutan yun kanang tanan nga kadaot, mahitabo nila. Kay ang commission is, pamatyon mangyod ang tanang namuyo aning dapita. Pero tanawa, dili nila mabuhat ning maong pagpamatay ngadto sa mga Gibeonite, kay kining mga Gibeonite nakasurinder naman sa ilang mga kinabuhi ngadto sa mga Israelita. See? Kung ato ning tan-awon sa atong Kristohanong kinabuhi, kitang tanan kaaway sa Dios og silutanan patyonon tungod sa sala. Pero tungod kay nakasurinder tas atong kinabuhi diha sa Dios, wala na. Munang niingon dito sa Roma 8:1, ang nahiusa kang Kristo, ang nagsurrender na diha kang Kristo, dili na mailalom sa silot. Amen? Muna pinaka-importante mga igsoon. Ang nakasurrender na og nahiusa kang Kristo, dili na mahiagom sa silot. Pero ang pangutana, unsa may ilhanan sa mga tawo, ilabi na nga nag-ingon nga mga Kristohanon, nga sila tinuod ng nakasurrender sa Ginoo. Padayon ta. Sa verse 20, dili nato sila pamatyon tungod sa among saad. Kay kung pamatyon nato sila, silutan kita sa Dios. Na, kung dili mo tuman sa saad, silutan sa Diyos. Verse 21, ayaw sila pamatya. Sa ilang buhaton? Apan, kinahanglan nga mamugha sila kahoy og magkalos og tubig alang kanato. Mao kini ang gisugyot sa mga pangulo. So sukad karon nahimo na silang alagad sa mga Israelita. Ngano man? Gisurrender nila ang ilang kinabuhi ngadto sa mga Israelite. Karon, balik tas atong pangutana. Unsay ilhanan nga ang atong kinabuhi tinuod ng nagsurrender sa Ginoo? Mag-alagad ta kung asa ka ni surrender. Sadyang si Pedro sa Juan 21, sadyang nakasurrender na si Pedro sa iyang kinabuhi sa Ginoo, giingnan siya, Pedro. Kaniadto, ang unsay imong gusto, mao'y imong, moadto kas dapit nga, mao'y imong gusto. Unsay imong gusto nimong biste, mao'y imuha. Apan karon bistihan ka, lain ang mobiste nimo, dili na ang imong ganahan, kundi ang ganahan sa mobiste nimo, mao'y ang ipasuot nimo.
nya moadto kas dapit nga dili nimo ganahan. Sa lakton nga pagkasulti, karon nga nakasurrender na ka, ang imong ganahan, ang imong katungod, ang imong kinatibuk ang kalipayon, ang imong kinatibuk-an nga gustos kinabuhi, ang imong tumongs kinabuhi, padaplin ni tanan, kay musunod ka, niya, nga mao ang Ginoo, nga imong gisurindiran sa imong kinabuhi, sa unsay iyang gusto nimo, sa asa kaniya paadton, o unsay iyang ipabuhat nimo. Kaya ni surrender naman kaniya. Dinhi na to nasakpan ng atong kaugalingon. Nga daghan kayo mga panahon or tingali, nagsurrender ta, pero dila lang. Kaya ang tinuod na pag-surrender diri, sila pag-ingon, oy, anong mamugwa, matagkahoy nga kita, may atuan ning dapit. Pero kani surrender man ta nila, ugon sa ilang gusto mo atong buhaton. Tama? Karon, kung Kristohanon ka sa ato pa nakasurrender kas Ginoo. Pero ngano man nga ang imor gyapong gusto, ang imor gyapong desisyon, mora po'y imong gisunod. Na gani uban di mananghid sa Ginoo ba? Ditso na. Lord, mao ba ning akong desisyon Ginoo? Mao ba ning akong buhaton Ginoo? Di gani makigsultig pastor. Di gani makigsultig ginikanan. Ditso na ba? Matingala na tanya, ang uban mag-drawing na dayong una-una. Ngano man, naunsa naman po, ngano man. Walay pagtugyan ba? Padayuno na to. Unsay ilang gibuhat sunod. So nahimo silang sulugoon. Nahimo silang alagad sa mga Israelita. Verse 22. Gipatawag ni Josue ang katawhan sa Gibeon o gipangutana, nganong gilimbungan man ninyo kami og miingon kamong kanamo nagikan kamo sa layong dapit. Ngani araman di ay kamo magpuyo dinhi. Verse 23. Tungod kay gibuhat man ninyo kini, silutan kamo sa Dios. Mahimo kamong mga sulugoon aron sa bughag kahoy, sa pagsag-ob og tubig, alang sa balaang dapit sa Dios. Sa verse 24, mitubag sila, gibuhat kadto namo, tungod kay nasayod man kami, nga ang Ginoo, nga inyong Dios, nagsugo sa iyang alagad nga si Moses, sa paghatag kaninyo sa tibuok yuta o sa pagpapatay sa tanang kaliwatan nga nagpuyo niini. Gibuhat kininamo kay nahadlok kami nga pamatyon ninyo. Sa to pa, na-realize nila nga wa gyud mi ikasukol. Josue, wala mi kasukol. Wala may, bisan pag giuna-una na gyud namo kaayo, gitimbang-timbang na gyud namo kaayo, bisag unsa pa may ka-expert sa panggubatan, among nakita nga ang among kaisog, ang among kahibalo, wala gani ni nakatupong sa Jericho. Pero ang Jericho, pilde. Ang Ai na pilde. Ang mga nasod ngayong giagian na lisang. Muna nga nahibaw kami nga wala mi mabuhat. Wala may ikakaya, wala may ikasukol, mo nang musurinder na lang mininyo, makigiusa na lang mininyo, mualagad na lang mininyo, kung niabot lang unta ni sa huna-huna sa kada Kristohanon. Nga Lord, wa ko'y ikasukol nimo, wa ko'y ikasarang, wala ko'y mabuhat, Ginoo, luoy kayo ko og musukol ko nimo, mao nga Lord, musurinder na lang ko nimo og mahimo ko nimong sulugoon. Nakuha na to. Karon ang pangutana, nasurrender ba gyud nimo ang kinatibukan sa imong kinabuhi dias Ginoo? Kamo music team, pangutanon mo na ako, nagsurrender mo sa imong kinabuhi dias Ginoo? Kining kamong nagapangalagad sa Ginoo, nagsurrender lagi tas kinitabukan na to. Kay basin matigulang na lang taan ni Gwinali, mga bugto na lang yung ugat, at akiho na lang tag. Huna-huna, kanuna yaning. Nasurrender ba na to, tanan? Pwede di ay magsayaw diri sa Ginoo, magsayaw po dito sa kalibutan. Pwede di ay magkanta diri sa Ginoo, magkanta po sa kalibutan. Pwede di ay ni. Pag naigo na sa wali, pag naigo sa badlong si pastor sa laan. Kay okay raman ni sa uban, lakaw sa uban. Lisod kaayo no. Kinalisudan na kaayo. Now, tungod kay totally sila nakasurrender ngadtos Israelite,
Lagot kayo ang Israel lang. Nga nung ibuhat man ninyo. Gilimbungan ninyo kami. Pero dili naman nila mapatay. Ang mahimo nila, sige, mahiusa na mo namo. Pero ang may tabo, mga alagad mo diri namo. Eksakto ni, sa naitabo sa atong kinabuhi des Ginoo. Nga naman, kay kaniadto mga igsoon, silutanan tang tanan. Niunsa ganito atong gibasa sa Colossians 1. Niunsa to ganina? Kitang tanan layo sa Dios tungod sa atong pagpakadautan og kaniadto kaaway ta sa Dios. Pero sa diyang gisurrender nimo imong kinabuhi sa Ginoo, ang nahitabo nahiusa ka noon diha sa Ginoo og nahimo kang alagad niya. Amen? Amen ba? Mga alagad sa Ginoo ingong amen. Now, so totally surrendered sila. Tanan sila kay nag-surrender man sila, wala nay mo gamit nilag espada, bangkaw. Ang ilang dala unsa at sa og balde. Kailan mo balde? At sa og balde, ma'am, mamugha sila kahoy og tighakot og tubig. Walay ni gamit nila og armalite. Walay mi gamit nila espada, bangkaw ni taming. Walay nagsulob nila og metal nga helmet para sa gubat. But ang ilang gisuot mga igsoon, mga bisti sa pagkaalagad og nagbakos sila mga tuwalya, mga panapton. Pagpaila nga sila mga ulipon, mga sulugoon. Nya kining tuwalya mga igsoon nag-symbolize na siya sa pagpaubos. Munang si Jesus Christ nagbakos siya tuwalya unya iyang gihigasan ang mga tiils tinunan. Nagpaubos siya. Imagine ng taong nagbuhat sa langit o sa yuta, nagpaubos. Nakita usahay mga igsoon, apel na ko ani, grabing garbuha kayo. So diha mapangutana na to itong kagalingon, totally batang nakasurrender sa Diyos. Sigurado ba yun na nga ang tanan ba na surrender na to sa Ginoo? Ako ning balikon, sa time nga nakasabot yung ko og na-surrender na ko sa Ginoo tanan, ingon ko ni Lord nga, Lord, kini bitang kalibutanon nga mga awit, unsa pa na diha mga kaliukag, kalibutan, barkada, di na ko ani. O niya, ang tanang nabili na ako na ning ihatag nimo. Total, ikaw may naghatag ani. Munang, niabot pod sa panahon nga, maupoy akong gidala. Kaya nakita mo guna ako, unsa pod ang pagpalambo sa Ginoo, kung ang tanan nga naani mo, imo jung ihatag sa Ginoo. So, nadala. Bisag asa dadon na to. Munang masubo kayo ko anang mga magpagamit as Ginoo, unya pagamit na pud sa kalibutan, masubo kayo ko ba? Mura kog nahasol nga ingani di ay ni. Ingani di ay ang bation ani. Wa po ko nang ingon diha nga og gaunsa mo sa kalibutan nga impierno na mo, ang Ginoo may maghukom. Pero ang ako lang gyud nasabtan nga ang iya sa Ginoo mas malipayon gyud kung hingpit nga ang tanan nga naa niya iyang ihatag sa Ginoo. No? Dunay usa ka sikat nga singer ang iyang pangalan si Lady Gaga. Unya nagmahay siya nga naapil siya aning organisasyon sa Illuminati. So unsa man ni siya nga mga organisasyon, kini sila nga mga organisasyon nagpromote ni sila og gipromote ni ang ilahang meaning, kung imong tunan lang organisasyon, kunyari, nag-protect sila o religion, mga religion. Pero ang ilang pang-exercise is, hatagan o kagawasan ang huna-huna sa tawo, nga pilion nga magkinabuhi nga independent, nga gawas nun. So, usa sa iyang mga kanta ngayang nahimo, katong Alejandro. Alejandro, familiar mo na niya, don't call my name. Kanang word nga, kanang pangalan nga Alejandro, it means the creator of universe. He said, don't call my name. Ayaw kong tawag ka, di ko imo. No? So, nagibutang niya dito, nagmahay siya. Unya, kabalo ka mga igsoon, kasagaran sa mga nisikat og ayo dinha sa kalibutan, na train sila sa church. Sa church, gina sila nagsugod og cut-on. Ngayon, abot sa panahon, adto na sila sa kalibutan na diha na sa kalibutan nila gigamit. No? Naisikat kayong kanta karon niya nga kanang naa sa Facebook, bag-o man siguro na.
Burag bag-o pa na kay wa ko kadungog ana sa una. Nya karon ra man ang bata bitang anang bata magtan-aw og reels, nya maapil man na nga kanta nga limot ko ana, di ko ana. So, ingon na bitaw, but sa ako lang mga igsoon, kanang suwayi ba? Suwayi nga, ang imuha bitang pagka-surrender sa Ginoo, iya na gyud sa Ginoo tanan. Suwayi, nga iya na gyud ni sa Ginoo. Aron nga, makita nimo nga, ingani gyud di ay kanindot. Nga always kang excited o sa ipabuhat sa Ginoo, excited kayo ka, kabalo ka pag naaman gug kaaning appetite sa mga kalibutanon, mga igsoon, uga o walay lasa ang pulong sa Ginoo sa imuha. In fact, pag sold out kas Ginoo, totally surrender ka ni Lord, naigo kaswali, malipay pag yug ka. Nagayuban mo yung pastor, grabe, nakahilak yung ato, igo kay kato mga nangalagi pong adlaw, nang labing adlaw, pastor, kasa man ko. Pero kani mga taong dili totally surrenders, Ginoo, pag naigo, nagwali, mga suko. Suko kayo, marag. Muna ako usahay, maghuna-huna lang, kung di na lang guro kong mangwali, ani? Di na lang guro tamo mamadlong niya, ato na lang iwali diri, puro kadaugan, panalangin, prosperity preacher na lang, kwarta, tanan. Kay ugna ay mabadlong. Masuko ra ba? So, now, ningon diha, sa verse 24, mitubag sila gibuhat, gihimo na mo to, kay hadlok mi. No, nadungog na mo ang tanang panghitabo. Sa dihang ang Dios naguban kaninyo gikan pas paggawa sa Ehipto. Hadlok sila. Yung verse 25, karon ilalom kami sa inyong pagbuot. Tanawa ra ni. Verse 25, unsa? Karon ilalom kami na aba mo'y nakit-an diha. Nga kung asa ka nag-surrender, didtog unsay iyang pagbuot mo'y mahitabo. Nakuha lagi na to. Tungod kay nailalom naman sila sa mga Israelita, so unsay kabubutos Israelita, maunay mahitabo nila nga mga Gibeonite. Dili na sila magbuot-buot, magnegosyo taga-tua, magkuhan taga-tua, kay total, maunay muna. Dili na, kay nga naman, ilalom naman. Ningon ang mga Israelite, surrender niyong espada, mga bangkaw, pang ayaw na. Diyan na mga balde ang ingi-issue ninyo. Diya pa'y at sa, kay ang inyong trabaho, maghakot og tubig, magbuga og kahoy, para sa mga Israelita, diin dito mo na surrender. Nga kung sabton og ayo sa usa ka Kristohanon, kung ni-surrender siya sa Ginoo, ang tanan niyang mga unsay iyang patigayon, ganahan siyang kinabuhi, iyang ipadaplin, og Lord, unsay imong gusto, na muna'y akong buhaton. Sakto? Kay ako lay pabubuton mga igsoon. Pag namatay si Lourdes Lebres Rosaroso, ako'y puli. Kay ganahan kayo kung magtagaw-taw sa radyo, ganahan kay ko nang magniktay nga naa sa TV bang magbalitaan. Magbalita ba? Magandang gabi bayan. Nga na. Ganahan ko na. Pero kay masurinder ni mga nabuhi sa Ginoo. Kana bitang usahay mo, ampo ko nga Lord, ninduta. Kabantay mo sa akong gipost, binaghan tong balay. Pili ra mo to. Nga na ko sa Ginoo, Lord, ninduta pog na ko'y usahan Pilian ba karigod ako Pero, ang imong una-una, kabalo na mag-unsay gisulti sa kamatuoran, kon kabubuton sa Diyos. Dili mong kabubuton kay unsa gani. Karon ilalom na kami sa inyong pagbuot, niingon ang mga Gibeonite, ngadtos mga Israelite, kay totally nakasurrender man sila. So gihubo ang kanang ilahang suot sa kanang ilahang pagkasundalo, giilisan sila og biste sa pagkaalagad. Ikaw o ako, kung totally nakasurrender, nakas Ginoo, ihubo ng imong garbo, unya bistihan nakakaroon og pagpaubos. Amen? Katong imong kaugalingong ambisyon, ilisan na karon og ambisyon sa Dios nga diin dito ka nagsurrender. Grabe kayo mga igsoon. And ang pangutana, mga matay na lang tangtanan kay mag-ulan na ning missile, maggira na.
Or mobalik ng Ginoo ang pangutana, na-surrender na ba nimo ang imong kinatibuk ang kinabuhi sa Ginoo? Abot ta dito sa gawas, inig Sunday, unya, 5 ra day malangit. Kay 5 ra tinuod nga nidawat sa Ginoo? Na! Praise God. Kabalo mo mga igsoon, grabe kayo. Si Lord nakita nako nga, namuhat bitaw siya ani nga dapit. Nakabantay mo every Sunday na ay bag-o? Na ay bag-o. Ningos Job, Pastor, daghan na mo ani? Igor po. Na? Naman dyan yung mga, nindot kayo ng mga Bible student ba? Wala ni sila yung mga mama o papa, promise. Pilay edad nimo nagsugod kag kurig sakyanan? City? City 8. Sigog pre, bakit siya kaguba ni mga sakyanan? Wagyug ko, nakabalong na na-enroll. Na City anyos pa lang, mekaniko na. Ha? Nung bagong sakyanan? Bag-or gipintal to. Gibungkag niya. Nakaana dyan ko na naunsa. Pero tindaghan nagguba. Nga taga-ara kag 200, sulungon ako na. Ha? Init kayo, palitan og pisa. Hala. Pati mga tindahan og pisa sa Tagbilaran, nakailan niya. Ang nakailan man mo taga-ubay man ka. Yung, na? Basta, mekaniko, kahangyo man siya. Siya na eh. Napay daghan dia, oh. Nalilipay ko, nagkaanak ko, Lord, pamagi mo na sa Ginoo. Ato ni aking gabi iniingon kung mardi naman ako na makaya mi. Oy, ako na i-surrender na sa uli na lang na dito sa buol. Kay mag-maintain ta sa gasolina o niya. Inig na yung mga parts ng mga ilisan. Kaya di mo na mga brand new. Mga mahal biya na. Plus bayad pas mekaniko. Grabing Ginoo na. Aman di ay gi-provide niyo ako kay balo. So niulig ubay nanguha og mga tools ato. Tablaw siya ng mga atong gaayo dito kay pertindaghanan daot. Unsa tong mga basta kay daghan kayo tong gibungkag niya giilisan. Ala, yo pa joy tools. Lisod kayo gyud nga trabaho tagaag 200. Na backslide go ko pagkadug pilay gihatag 200. Backslide ko eh. Ako ay maningil, may gani kay nadugangan. Ug wala. Sorry na God. Ayan yung i-interpret ha. Magilo na po mo ron. So, pamagi na sa Ginoo mga igsoon. Balikan ato. Dili na sa ingog gidaghanon sa jutay or gamay. But nangita man gud si Lord aning quality sa usa ka Kristiyanon nga mao ang totally nag-surrender gyud diha sa Dios. No, testimony atong dili na pagpasidungog pong mambere oy. Pagpasidungog sa Ginoo. Nga nagtestimony itong usang niari dire nga may gulama sa mambere kay kuan nga na. Di kay imo man na nga conviction nga mustan gyud ka og imong pamatud-an ang imong pagka sinurinder na nga kinabuhi diha sa Ginoo. Mga batanon, pagbantay mo ha. Kay naara ba tayo style nga murag in love kay tang manultis sa Ginoo. Manulti ta murag in love kayo sa Ginoo, pero atong binuhatan ila binagnas ngit-ngit. Di mao. O niya, di maning kaning usahay matistingan og tinuod ba gining surrenders Ginoo sa panahon nang naay problema. Lord, thank you kay Ginoo, pero naay problema animal lang pisting nang buwiset na animal ning waan ning. So ganang pangsangpiton, tinuod na nga na-surrender. Sagpa ang kaugalingon igsoon. Na, dira pa dayon ta. So, ilalom na kami. Unsa man, sa inyong kabubuton, og buhata ang buot ninyong buhaton kanamo. Tanawar ko ni. Lami masabtan nato ni nga ang mga Gibeonite ni surrenders mga Israelite unya ingon sila ilalom na mis inyong kabubuton mga Israelite. Buhatan ninyo unsa inyong kagusto namo. Nindutag ing anitas tong kinabuhi. Nga Lord, niya anak ko, na-surrender na ako kung kinabuhi na nimo. Ang akong mga kaugalingong pangandoy ko, wala na tanan.
Ang imong kabubuton, buhata din sa kuan. Nindutag, ingana, tatanan. Sayang kay itong mga luha. Paluhod-luhod pag yung, I surrender all. Rababababasak. Sayang nga kaayo. I surrender all. Ha. Unya ibawaan ninyo. Si Pedro unsa iyang gisurrender sa Ginoo, pukot, bugsay, dagat, isda ug sakayan. Si Mateo gisurrender na sa Ginoo ang BIR, Bureau of Internal Revenue. Ang buhis, kay maniningil man tog buhis. Si Mateo, nisunod just Ginoo. Naminaw ta? Kisa palain, si Moses. He was the prince of Egypt. Pero gisurrender niya. Sunod just Ginoo. Kumusta man ta? Mag-ihay tag pangumusta ani kay ma-allergy ra bagid tag makasab-an tag makadungog tag walig mabadlungan ta. Amen. Divine. Example. Nana. Salamat Lord sa pagpahinomdom. Nantay culture sa Pilipinas. Nga pag ang lalaki mainlove og ayos babae, siya ay tighakot og tubig, tigbughag kahoy. Unsay tawag ana? Mamanhikan nga mamalahi man na. Ha? Ang mga lakad. Di ba? Ang lalaki, tungod kay nahigugma sa babaye, muadto siya dito, siya tigbughag kahoy, ako trabahuan niya, marag si Jacob, gitrabahuan niya si Rachel. Amen? Nganong iyan ang gibuhat? Nganong gisurrender niya ang iyang kaugalingon, imbis nga tuwa siya siyang trabaho, imbis nga tuwa siya naglingaw-lingaw, nagbasketball siya, ni surrender siya aring iyang gugma, ni surrender siya nga sa babae, gialagaran niya ang pamilya sa babae, gipakita niya iyang gugma. Muna'y culture na to, tama, kaniad to? Karon. Kamang mga, example, ikaw ara, ayog sagad surrender ni Rere. Example ra. Moingon si Divine ni Rere. Surrender na nako nimo. Ang akong yes. Nya na uso man narong pictura ng guol kayo ang dagway sa usa ka lalaki. Unya ang babae nangutana ngano man. Nga di man ka musugot. Di ba kaniadto willing man kang imo kong pakaslan? Ningon dayeg laki o tinuod na. Pero pag ingon ni pastor o ablihan nato ang Biblia diha sa Galacia didto kas Genesis nangita. Munandi ko magpakasal nimo. Tinuod ba yan na mga igsuon? May bawaan bitaw nimo ang taong gugma gyud sa Ginoo. Totally surrenders Ginoo kay sig. Nani ang pulong sa Diyos. Hello? Kamu mga baye be. Mga nagsimba anang one-way disciple church diha. Dali tanaw mo na ko. Ay magpaila na magdadala mga flowers, chocolate. Ningnay maninguha ninyo ing na dayon paliw kung abri sa Titus 1:16. Ano may bawaan ninyo o giya ba nis Ginoon eh? Pag ukap na sa mantay ito sane, na di na mo pasar. Nami aging ana ang standard nato no? Nasi yang ato, yang? Jin, amin Jin. Ngano man? Kay sa panahon sa pagpanguyab, sa pagunsa, kinalami ana, pero magminyo na, di na ginamahibawaan. Kung lisod kaayong kuyugon,
ang parihong manok, unsa ka ang pato og manok. Kung lisod kaayong kuyugog daro ang kabayo og kabaw. Ang puro kabaw, magsungayanay pagani sila. Unsa pa kaha kung kabaw o kabayo magkuyog. Amen? Ako ning gisulti mga igsuon, pero kung pamalandungan nimo ayo ang wali rong gabi una, masakpan nimo imong kagalingon nga kung mamatay karon magduha-duha pa kag langit bako or dili. Masakpan nimo imong kagalingon nga kung maggerang tibok kalibutan, matroma ka, nahadlo kag ayo, nagpanginig ka, kay dili di ay totally nagsurrender kas Ginoo. Inig at bang na sa makigira na ang China, maglabanay na ang mga naso, di na nato sila madalag, TikTok. Giraw na to ang China, pag abot mo dito, gatubang ang mga missile mo, imo rin sayawan. Adik. Nindutag mailalom na tas Ginoo mga igsuon. Unya ang verse 26 tanawa. Tanawa ang verse 26. Unsay ikaduhang pulong, busa gipanalipdan ni Josue gikan sa katawhan, gipanilipdan sila ni Josue gikan sa katawhan. Tanawa ha? Ni-surrender sila nito nga Joshua. Si Joshua na karon ang nanalipod nila. Kung totally nag-surrender ka sa Ginoo, siya ang imong protector. Labaw pas Iron Dome na. Na mga panahon, matulog may parental guidance is recommended. Na panahon nga maghigda mi. Ako inas mami, kadi mami magtapad matulog. Kaya magsabong man tong duha ka bata, okay sila'y taparon. So, ato sa maguwang niya, si Mami, dayon ako, si Mami, dayon si Zanaya niya, ako daplin. Niya ako siyang ingnon. Mi, day ba, tapad sa taba? Iwan lang yung tagatapad. Okay raman. Niya, matabad na siya nako niya, mugakos ko niya. Ako siyang pangutanon, unsay feeling nimo kanang inganihon kapag akos? Secured daw sila. Ilang gibati ana. Secured. Di pumutog as mambere. Wala mo gigakos kaya Jonan. Ang gibati nila ana, lipay sila nga murag labi kayo. Samot kay tulog nawon siya. Secured. Ang word nga gipanalipdan mauna, gi-secured. Nga, gitugnaw ko. Dali, gakson ka na ko. Maunay gibuhat ni Joshua sa mga Israelita, ngadtos Gibeonite, nga misurrender nila. Exactly ang buhaton ni Lord because ang pangalan nga Joshua is, God is my salvation. Salvation is of God. Ang kaluwasan iya sa Diyos. And Joshua is equivalent to Yeshua in Hebrew. And Yeshua in Hebrew is equivalent to Jesus in English. Munang Jesus iyang ngalan kay siya'y muluwas. And look at, Joshua in the Old Testament means salvation. Mao'y ni protect sa katawhan sa Gibeonite. Nakuha ni mo? Nasabtan? Busag gipanalipdan ni Josue. Sila ni Josue, gikan sa mga katawhan. Aron dili sila patyon. Verse 27. Now, timan ini, kaniadto, kining Gibeonite patyonon nila. Pero karon ilang gipanalipdan aron dili patyon. Same sa atong kinabuhi. Tungod sa atong sala, impierno ta, patay ta. Pero kani surrender ka ni Kristo, gipanalipdan ka. Munang niingon diha sa John chapter 10 verse 10. And He came and He gave life to the full. No? Kaningon man na diha nga, miani ang yawa sa pagpatay, pagkawat o paglaglag. Apan si Kristo, miani, paghatag o kinabuhing madagayaon. Imbis nga patyon ka, hukman ka, silutan ka, giluwas ka, gitagaan o kinabuhi. Palakpakan na to ang Diyos mga igsoon. Amen?
Hallelujah. Sunod. Gipanalipdan niya. Then, sa verse 27, apan gihimo niya sila nga mga sulugoon. Nangandoy batang mahimong sulugoon sa Dios? Ang pinakadelikado sa itong kinabuhi kanang nuhimo tang sulugoon sa sala. Sulugoon sa itong kagalingon. Sulugoon sa atong unod. Sulugoon sa atong kasuko. Pag kaning atong kasuko mo mayingong pamalikas, mamalikas gyud ka. Anak ka ng So, ningon diha nga hangtod karong adlaw, nagpadayon sila sa pagbuhat niini bisan diing dapita nga gipili. So, nag-alagad gyud sila. Now, ako ning ipara i-ritsoon na kay arong mahumanta mga igsoon. Niining panahon na ang mga Amorihanon nakabati nga ang Gibeonite misurrender na nahimo ng mga nausa na sa Israel. Busa karon ang mga Amorihanon ilang atakihon og pamatyon ang mga Gibeonite. Ningon ang mga Amorihanon, basahon na to mga igsoon. Chapter 10. Chapter 10 verses 1 to 5. Si Adonai Zedek, ang hari sa Jerusalem, nakabalita nga nailog ni Josue ang ay, og gilaglag niya kini sa hingpit, og gipatay ang hari niini ingon sa gibuhat niya sa Jericho og sa hari niini. Nakabalita usab siya nga ang katawhan sa Gibeon nakigdait sa mga Israelita og nagpuyo na uban kanila. Nalisang pag-ayo ang katawhan sa Jerusalem tungod kay ang Gibeon usaman ka syudad nga dako pa kaysa saay og ang mga sundalo niini maisog. Busa nagpadalag mensahe si Adonai Zedek ngadto kang Uham hari sa Hebron, kang Peram nga hari sa Jamot, kang Jepaya nga hari sa Lakis og kang Daber nga hari sa Idon. Dali kamo ngari og tabangi ako pagsulong sa Gibeon tungod kay ang iyang katawhan nakigdait kang Josue og sa katawhan sa Israel. Kining 5 ka hari nga mga Amorihanon, hari sa mga Amorihanon, ang hari sa Jerusalem, sa Hebron, sa Jarmut, sa Lakis og sa Eglon, nagtigom uban sa tanan nilang kasundaluhan og gilibutan nila ang Gibeon og giatake. Tan-aw nako. Problema ni, ngano man. Tungod kay wala naman sila hinagiban. Wala na sila mga war nga mga armaments. Wala sila espada, bangka, wala sila taming, wala pangguba. Ang naa nila bistis pagkaalagad, mamughag kahoy, manghakot og tubig. Karon gilibutan ining 5 ka hari, 5 ka gingharian. So ingnon lagi kanako kanang Israel sa una ra nang tabangan libutan wala gyud na pildi-pildi. Pildir na sila makasala sila sa Ginoo. Tanawang verse 6. Once nga itong kinabuhi, masurrender sa Ginoo, libutan na ganita kasakit, kaguliyang, problema, balatian, pagsulay, kadaot, paghila, kagulanan. Kining tanan maglibot na sa atoa. Tanawang verse 6. Ang lumulupyo sa Gibeon, nagsugog mga tao, ngadto kang Josue nga nagkampo sa Gilgal, sa pag-ingon ayaw kami pasagdi, ngari kamo dayon og tabangi kami, luwasa kami ang tanang hari nga nga Amorihanon sa mga syudad, sa kabungturan, naghiusa batok kanamo. Asa sila nagpakitabang? Didto sa ilang gisurindiran. Asa naman ka? Nagpakitabang pa ka sa Diyos? Kay kung naa kay laing gidangpan didto ka nagpakitabang, buot gipasabot, wa ka kasabot sa imong pagsurrender sa imong kinabuhi dihas Ginoo. Magistorya bitaw mi. Sabi ko, dadi ninduta da unta di kung ingon po ko kung kabubuton sa Ginoo. Nga naay laing mga paagi, nga naay mga source sa financial blessing nga magsulod nato.
Kay magabi ang among pagahisgutan mga kaigsuunan nga naas kalisod, naas kawalad o naas ninduta unta. Inig panahon nga nay ngani naaratay mabira dayon na paliti didto ihatod na didto kay aron lamang na yung kuan. May among kuan istoryahon. Pero kay si ang Gibeonite ngadto man nagpatabang kang Josue. Wa man sila nangitag ilang kaugalingong paagi nga balik ta ni kanang atsa diha gamito na to na di na ibughag ka kay ibugha na to ning ulo ani mga Amorihanon. Wala sila ingana. Nagpakitabang sila ngadto sa Israel kay didto man sila misurrender. Kita usab. Kung nasurrender na nato ang Ginoo panahong libutan ta aning mga kasakitan sa kinabuhi. Adto tas Ginoo nagpakitabang. For the sake sa tong time, kining 5 ka hari gipildi ni Josue. Kinsay ni pildi? Kinsay nakigubat ngadtos 5 kaharing mga Amorihanon nga ni sulong ngadtos Gibeonite? Mga Gibeonite ba? Dili. Ang misulong nila ang mga Israelita kay ang mga Gibeonite nakasurrender na silang kinabuhi sa Israelite. Ang Israelite maunay protector nila o ang Israelite pinanguluhan ni Joshua maunay misulong ngadtos mga Amorihanon. Mausab ta. Nabitaw mo yung mo nang niingon ko nakasurrender ta sa atong ba'bara. Kay mo ingon ta, Ginoo oray bahala. Pero kasing-kasing, saon naman ni. Ba'baray nakasurrender. Kini nga ning Kristohanon, wala ni tinuod nga kalipay o di ni malinawon. Because nakasurrender na gani ka totalis Ginoo, bisag nagkalat ng problema diha. Nasa imong kasing-kasing, Lord, silhigon, daspanon, dauban, ninimutanan ni mga problema. Ini kabos panahon, Lord. Kaya nga akong kinabuhi na surrender diha nimo. Makamaon na kang muingon sa problema, oy, ha mga Amorihanon, ayaw ko ninyo tanduga, ayaw ko ninyo gilabti, kay bisi kong pangabog tubig, bisi kong pamughag kahoy, kay gisugo mis among gisurinderan. Nakita, busy tas prayer meeting, busy ug ampo, busy ta kanunay basas pulo, na busy tag pangalagad sa Ginoo. Inig libutan tas problema, bahala mo diya magpadayon ko ning gisugos Ginoo. Anong imong mga problema ang Ginoo mo ay mo kig-away nila. Mao nang di ka malipayon magkanta nga naman wala ka nakasurrender sa Ginoo. Imagine nagkanta ka, God is fighting for us. He is on our side. Pero wa ka kasabot. Mao nang God is fighting for us. God is on our side. Kaya wa kasabot. Sila, samtang gilibutan na sila, kabalo na sila nga si Joshua mo'y maatake, aning mga naglibot nila, mo'y mo sulong aning niyang mga Amorihanon, mga problema nila. Namugha sila kahoy, adto ta sa langit, nangabo sila tubig, kining kalibutan dili ni. Wala sila nalisan sa kalibot nilang problema. Why? Na sila'y Joshua o mga Israelita. Nga di nilang kinabuhi dito nila gisurrender. O asa ni mo gisurrender ang imong kinabuhi. May usa kaniya o siya mo'y manalipod ni mo. O bitaw nang ayok pasagad surrender sa imong kinabuhi. Ara ni Riri. Ayaw sagad surrender sa imong kinabuhi, di ba, ni Ado? Example na, ha? Kanara ba inyong smile kay murag dili example? Ayaw mo pasagad surrender. Nga naman, inig-surrender na nimo, siya na'y protector nimo. Di ba? Yan ay mo dool uban, maglikay ka kayo, tanaw ra ba siya? This time, wisdom ni Lord, dili ang kasing-kasing. Wisdom ni Lord ang gamita. Kasi nabot lagi ta? Muni ang nindot mga igsoon. Masabtan nimo kung tinuod na bagyog kang nakasurrender diha sa Ginoo. Gigobat nila pati ang 31. Kining Gibeonite ika-32 unta ni sila. Kay ikatulo man sa ilang gubaton. So 32 unta to kagingarian ang ilahang mapilde sa panahon ni Joshua. But 31 lang kay ang usa ka hutong, ang usa ka gingharian nahimo manilang alagad. See?
Tanawa ragod. Ang mga Gibeonite, kaaway nila, patyuno nila. Pero nahimo nilang higala, nahiusa diya nila, og nanghimo panoong katabang nila, og nagdugang sa ilang kauswagan. Di ka mo daog sa taong nagdumot nimo. Kung imo po siyang tugbangan og dautan. But ang dakong kadaugan, makahatag pag dakong benepisyo nimo, kung nahimo nimo siyang higala. Samas gibuhat sa Israelite, ngadto sa mga Gibeonite. Now, nako'y basahon sa New Testament, parallel sa panghitabo. Because gahisgot man tag tinuod nga pag-surrender ngadto sa Ginoo. Adto ta mga igsuon sa asan ako? Matthew unahon nato ning bahandi mga igsuon. Arita sa bahandi. Matthew chapter 6 verse 19 to 21. Matthew chapter 6 verse 19 to 21. Ayaw ka mo pagtigom og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dinhi sa yuta. Kay tay-an lamang kini og kutkuton sa anay o kawaton sab sa mga kawatan. Verse 20. Pagtigom hinuon ka mo bahandi alang sa inyong kaugalingon. Dito sa langit diin walay taya ug anay nga makakutkot niini ug walay mga kawatan nga makakawat niini. 21. Kay hain gani ang inyong bahandi at tua usab didto ang inyong kasing-kasing. Nay mga tawo mga igsuon, ang ilang kinabuhi na surrender sa pangwarta, naras kwarta kanunay. Nas panginabuhi nas mga butang aning kalibutan na. Hutdon nila ang ilang kinabuhi para aning mga bahandia. But sa pagkatinuod lang, bisag unsaon nimo protect, panalipod ang kwarta nga di mawala, ang mga bahandi nga di mawala, ningon diha, dunay anay nga mukaon. No? Si Lord maghatag ra gyud tanan mga igsuon sa tong panginahanglanon. Kining mga pultahan ani, wa na ni mga sulod, pintal na lang. Ya diri sa ibabaw, buslot-buslot na nga buk-buk na diha tanan. Kailan magbuk-buk? Murag mga unay kahoy. Dili gina siya kay di man gina. Mayong bisag usaon na to nagpanalipod. Pero tindakuan naggasto og sulignom og krudo pero kikaon na gihapon. No? Dili ka kapanalipod ana. And that is why dili diha ayaw diha isurrender imong kinabuhi ni anang mga butangan ning kalibutan na mga salapi unsa pa na diha. Ang imong kinabuhi isurrender ngadto sa Dios nga maoy makapanalipod nimo. Anay kwarta magamit ning kwarta. Pero dili tanang panahon na kinahanglan kag kwarta kay gani sa Palestine karon daghan sila kwarta pero way pagkaong mapalit. So nahitabo ang Sophonias. Nagi-prophecy dito ni Sophonias, ikaw Gaza, himuon na lang unya kang pasibsibanan sa mga karnero. Timan-is sa adlaw sa paghukom sa Dios. Ang imong plata o bulawan o kwarta di kaluwas nimo. Nana, mabasa sa Sophonias? Ang Gaza gyud mismo? Maoron, nahitabo na. So kinahanglan gyud na nga atong tun-an og susihon pag-ayo mga igsuon aron nga sa ato nga kinabuhi masabtan nato unsa gyud ang gustos Ginoo nga atong himuon og dili kay magpatuyang latag unsay atong gusto. No? Kamo bang mga ginikanan, kamo ba'y nagpilig kurso sa inyong mga anak? Anak, mag-parlor ka. Sabi taon is Papa, oy. Say, parlor. So, ang atong mga anak mo nagpili, ug kung silang pangandoy. Mayong kuan man unta pastor, pero kari na lang. Nga na, mampuko. Kuan man unta, pero kini na lang. Usahay na pasaylo ako Lord. Kining akong pagkatinawag sa Ginoo kaniadto wa pa ko kasabot, estudyante pa ko, nakaingon gyud kong grabe oy, nganong na pastor na lang ko. Ngunong na pastor na lang. Ignapa ko kwarta na pulis unta ko ro, na lawyer unta ko, na mascom unta ko. Masa simento kumots minasa ngana ba. Kamalo mo sa nang mascom kana bitang mga
mga broadcaster ba? Muna ilang kurso, mascom. Now, ato tas Luke. Luke chapter 14. Luke chapter 14 verses 25 to 33. Luke chapter 14 verses 25 to 33. Dihay dakong panon sa mga tawo nga mikuyog kang Hesus og miatubang siya kanila og miingon. Kinsa kadtong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan og inahan, sa iyang asawa o sa mga anak o mga igsuon. Igsuon man sa iyang kaugalingon o sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. So, naa kay isalikway aron nga mahimo kang sumusunod ni Kristo. Ang mga Gibeonite gisurrender nila ang ilang katungod, ang tanan nga naa nila, og nahimo silang sumusunod sa mga Israelita na ilalom sa mga Israelita. Kita usab diha kang Kristo, di ka pwedeng matawag og sumusunod ni Kristo pero imong batasan wa na surrender ni Kristo. Nakasinabot ha? Munang makit-an tang relihiyoso pero dili Kristohanon. Unsa man ang relihiyoso? Musimba. Ato simbahan. Pero ang Kristohanon nagsunod ni Kristo. 27. Kinsa katong dili mo pas-an sa iyang cross og mosunod kanako, dili mahimo nga akong tinun-an. Kabalo mo kung sa ning cross, kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Kabubuton sa Dios. Natay pas-anon nga di ta ganahan. Mga pagsulay, balatian, mga alantoson, lutuson ka tungod sa imong pagkakristohanon, kana mga pas-anono na. Tubig na, nga imong hakuton, kahoy na, nga imong bughaon sa kapanahunan sa Gibeonite o sa mga Israelite. But sa atong kapanahunan karon kana atong mga alantoson para paghimaya sa Ginoo. Verse 28, kung usa kaninyo naglaraw pagtukod og tore, tun-an una niya kini og iyang bana-banaon pila ang magasto. Aron pagsuta kung may igo ba siyang salapi nga ikapahuman ni ini. Verse 29, kay kon dili kini niya buhaton, unya dili mahuman ang tore, tapos niya ikapahimutang ang patukuranan biay-biayon unya siya sa tanan nga makakita sa gisangputan. Tanawa. Kini ayahay ra po mga hapit pod milyon ang gasto ani, pero wa na nagabuk na lang og ayo, gi lumutan na lang og ayo. Gi tukod panig simple ra nga balay, nindot na unta. Paluma-luma og himog dako kaayo nya di man di ay, di ba? Mo na gipasabot ani. Kataw-an ka kung dili di siya mahuman. Para mga estudyante, mga estudyante. Pag enroll dasig kayo, bisag wa pay abli ang eskwelahan, ga uniform na ka, bala nagbag. Pero duha ra ka bulan. Niabot ang panahon, gadala na lag bag nga usa ra ka book notebook. Kay tuwa des hagunuyan, apil na dito the Bloods and the Crips and the KKK. Pilapil na dayo mga fraternity, arong inong isog. Dayong nahising, himalatyon, GCash. Piso-piso. Dayong nadunggaban, maluluyon nga mga kasing-kasing. Apil na dayon kas balitaan dito. Usa ka batan-on pangalan Jimar Ongyot, 22 anyos ang pangidaron, nahilandig karon sa tambalanan human madunggabi. Nya GCash. Nga naman. Apil-apil o grupo, di mamaulig sayo, pabisyo-bisyo, mambato og balay. Dayong madunggaban og magproblema na, pastor iampo. Apili oy. Pastor iampo nya na ba diha pastor? Ana ba? Hatag pud ba? 30, ano tas 30? So, moingon sila kanila, kining tawhana, gapatugag-tugag, tukod og tore, apan dili, di siya kahuman ni ini. Mao po ni, nakasugod na tagpangalagad sa Ginoo? Paluya-luya ka, paundang-undang ka, pa-backslide ka? Somebody nga magtanam, tuga-tuga.
Balin-balin, lumag, balin-balik relihiyon. Karon wa na, di na mo simba, dauto na ni mo relihiyon ni mo. So, na. Napadyamingan ni mo, Brad, di ba nag-ampo mo ka na ko sa una? Naunsa naman nirong, padong na kong langit, impirno naman lagi ka. Paluma-luma. Dera, Israelite o Gibeonite. Asa man na? Verse 31 to 32. Kung ang usa ka hari nga may 10,000 kasundalo, makigubat batok sa laing hari nga may 20,000 kasundalo, iya unang tun-an og hukman kung makasukol pa siya sa maong hari. Kung dili siya makasukol, mo ni gibuhat sa mga Gibeonite, magpadala siya og mensahero sa pagtagbo sa maong hari, samtang atoa pa siya sa layo, aron makigsabot-sabot alang sa kalinaw. Diba? Kabalo na tang di ta kasukol sa atong Ginoo. Di na ta kasukol niya. Hurot ta tanan. Sugbata sa impero tanan. Mao nga ang pilion nato, duol ta niya, surrender niya, hatag na to tong kinabuhi niya, talikod tas atong mga sala. Unya, gunit tas atsa, gunit tas balde, gunit tas sa mga buluhaton sa Ginoo sa pag-alagad kaniya. Kaya na to? Or ato rang baba. Usahay ra ba ang atong Facebook gaalagad sa Ginoo? Ngano man, gapost ka dito bersikulo, pero sa tinuod nimong kinabuhi pisti og yawa ning naa nimo. So ang imong Facebook na langit, ikaw na impierno. Makaulaw nga ning pagkinabuhi. Pag kita tanan mayo, magbag-o na ta. Kusgan ninyo ba? Na magbag-o na ta. O niya, sa verse 33, sa samang paagi, walay bisan kinsa kaninyo, nga mahimong akong tinun-an, gawas kong iyang biyaan ang tanan nga anaa kaniya. Totally surrender ni. Kaniadto nagsugod tang matinud-anon kay Ginoo. Alingasa, sabaan ka ba nga sa inyong silingan magpatukar og mga kalibutanon? Ha? Alingasan ka na. Pero karon naa na nimo. Patong dayong cellphone. Ipatong dayong cellphone sa bintana, ipatong sa bangko. Hapit na gid ma-mention yung ngalan ba? Nya magsaysaya na din dito, ala. Look me in the eyes. Pagkoros na sakpan. I'm a great liar. Dako kayong tigpakaruningon, dako kayong pagkabakakon. Di ba? May kaniadto in love kay inig kadungog nimo. Susiha. Murag lugmaw ang imong luha dayon unya imong kasing-kasing imong ninduta po ni nya sa panahon sa naas kabugat pag nakadungog ka gipangga mo ako mukalit kag imbes gakugos kas labhunon mukalit kag lingkod sa sopa while nang minaw sa music unya tulo imong luha. O karon nay mga taong nagsugod og ing-ana ka totally surrender sa Ginoo pero karon misulay na og naghinay-hinay na og nagpadayon balik sa kalibutan. Amen? Muna niingon dito sa Revelation, asa ang imong gugma, unang gugma diri nako. Nasamtan na to? Nakuha na to na mga igsuon? So, karon nga kagabion, ikaw, Gibeonite, or ikaw, Kristohano, ni surrender na ka ni Joshua. Karon atakihon ka. Musunod na po kanila. Naiusa ka, panultihon mga igsuon, mga sabi-sabi, chismis nga nag-ingon. Dili ka mangandoy sa usa ka butang nga wala nimo matilawi kaniadto. And that is why ganahan kay kang mubalik atong imong sa una, kay imo naman tong nasuwayan. For example, ako ganahan kayo ko ani mga kalibutanong, mga love songs, mga unsa, ilabi na ng mga naisayaw. Ganahan kay ko ana. Wala po ko nag-ingon nga og nangantahay mo ana, di na mo mga langit. But ang ako nga gipasabot ba, kana bitaw, sa time nga na-surrender na ko sa Ginoo tanan, niyon ko sa ginupati ning ako ang tingog, pag-awit, pagkuan ako na nihatag nimo Ginoo.
But kaniadto mga igsoon, sa wala pa ko das Ginoo, nakoy mga paborito kayong mga banda. Kanang, ang usos amoa Westlife sa una, Backstreet Boys, M2M. Sabot mo ng M2M? Well, I wonder, could it be? Wala, mga paborito. Britney Spears. Apo saan ka? Kasabot lagi mo akong ipanolte. Lamig yung kayo na. Ganahan yung kayo. Kana, samot atang itumon nga si Shaggy. Shaggy ba yung ngalan na? Girl, you're my angel, you're my darling, baby. Diba? Ganahan kayo na. Unya, inig makainom na, mahinga na dayo, oy, Tagalog na po. Lunod na mga Tagalog kakanta. Sige! Pakasama ka naman. Lunod. Dahil nangahubog na, tinigulang nga Bisaya na po. Na yoyoy bilyamil na. Nabisa kung saan na lang yun. And one time, mga igsuon, nakadecide ko, 19 yun ang akong edad. I remember, July 16. 19 akong edad, nakadecide ako, Lord, sukad yun ron, imuhan na yun akong kinabuhi. But niabot sa panahon nga naluya ko mga igsuon, wa pa ko nagpastor, naluya ko, wadaan ko gana na unsa, ganyan, na hopeless ko ba, na backslide. Nagod gyapon ko sa Bible School, pero na backslide ko. Inig kaway klase mangita, may video ke? Mag-video ke namin niya magtagay. O niya, hinumduman, kadtong imong natilawan kaniadto, imong balikan, imong hinumduman, imong pamalandungon, ug imong tilawan og usab. Diha na nimo makit-an ang imong kaugalingon nga wait sa kaniadto na surrender naman unta nako ning akong pagka-Gibeonite ug nahimo na kong Israelite, pero nganong karon nahibalik naman po ko. Mao ni akong gipasidaan ninyo. Especially kung niata dire sa ministry, manarbaho ta para sa Ginoo, gina-encourage mo nako. No? Gunit-gunit kag gitar o niya. Inog ayaw sa tua, patuyang. Duk aning drum. Tanan na tong gibuhat sa Ginoo. Unya ingnon tang ayaw, moy atong himuon. Unsaon naman lang ni? Musugot mo ato i-liberate ning simbahan. Sige. Puli-puli ni tagwali ani. Dili, atong pananganduyon pagbalik mga igsoon. Ingon siya, James 4, wala ba mo nasayod nga ang pagpakighigala sa kalibutan, pagpakig-away sa Diyos. Amen? Mga musician, mga singer, mugunit mo gitar, unya, magdutasad mo. Mobile Legends sad. Sa pinain, gunit mong microphone, mag-lead tag pagsayaw sa Ginoo dire. Sayaw po mo dito sa kalibutan. Magamit ani pangalagad tas Ginoo, unyag tuwa mos gawa sweet child of mine. Pwede? Ug magpareha na lang tatanan. Gawali ko dire ayaw maghubog-hubog. Kitaan ko ninyo dito ga video kay nahubog. Magpareho na lang tatanan. Imagine kadiha ta padung. Unya ang gusto nato, sige raman ning igunta niya, sige raman ni siya kuan, lami ang tagli na may mawali. Yes, pwede. Pwede kayo. Imagine na lang ang pamilya nga walay ginikanan. Ang tanan nag-eskwela. Doon na pa yung gagmayng mga bata. Imagine ning atong barangay, walay mayor, walay lungsod, walay mayor, walay kapitan ni atong barangay. Imagine ang simbahan, walay pastor. Iyahay ra gyud ta diri. Padaghanay ra tag like sa tong mga sayaw-sayaw, sa mga unsa pa na diha mga sige na lang. Kaya di na once nga badlungon nimo na taod-taod, pakit-on pa ka. Maunay kinaiya ining henerasyon na. Munang malipay gyud ko karon dayon mo balik na si Lord. Nga naman, unsa pa may paabuton nga di man day magbag-o na ang mga tawo, so balik na lang siya. Ingon siya sa Pedro, nagpailob gyud siya kay di siya gustong nay malaglag. Amen? Nay malaglag. Blessing kaayong nay mo atiman, nay mo badlong nay.
Ang uban pagani mo ingon, ninduta kayo. Kung naalang unta pod mi ing ani, naalang po'y magwala lidris amo, naalang po'y gaatiman diri namo, naalang pod. Usahay nga na ang pangandoy sa uban. No? Usa sa akong mga nabantayan kini. Pagka ang atong kinabuhi masugod nagkompromiso, unya badlongon ta, mura na lang tag mga hangin. Ni ata diris church pero wa ta nagkailhan na eh. Pag naas pastor. Ana ang mahitabo. And then faction na dayon. Mura bag sa nasod sa Pilipinas, na NPA, na apoy iyas gobyerno. Mag-faction na, maghimo ng ilang team. Maghimo, magbuo na og grupo. Himo taga tong grupo. Kulang na lang yun maghimo. Ikaw ang Ginoo, siya ang pastor. Niya ako'y maghimo ng taga-ato reliyon. Ikaw Ginoo, ara. Niya, ikaw mo'y pastor. Ikaw mo'y tigdalag pagdayig. Ikaw mo'y membro. Kulang na lang inganaon. Nga naman. Kay naay paagi nga gihimo ang Ginoo. Paghatag og seguridad. Mahimo tang intak ang atong gugmas Ginoo, atong relasyon sa Ginoo, ma-maintain nga magtubo tas Ginoo di man taganahan. Kay nga naman, imbes ni surrender na kas Israelite sa panahon sa pagsulong, ayaw migsulunga, nakihigala ra nila kay inigsulong ninyo, mutabang namin ninyo among tukon eh. So, klaruha ni, ayaw na mo, sige kasuko na ko. Kay, bisag unsaon pa ko nimog pahilom, iwali dyan nako og unsay niya sa Biblia, ayaw na mo, sige kasuko na ko. Ang inyuhang himuon, unsa, isure ninyo ang inyuhang pag-surrender sa Ginoo. Kung okay ra na ninyo, okay ra kayo na. Wala na yung problema. Pero one day, mahibaw-an niya nimong nakadasig kas uban sa pagbuhat parehos imong gibuhat. Hangtod nga, maabot ang panahon nga ang simbahan, usa na lamay set apart ang tanan kompromiso na. Lisod na gyud kay na mga igsoon. Kita mga hamtong no? Hinumdumi nga wala pay rehabilitation. Wala pay rehabilitation center, wala pay rehab sa mga tawong adik og cellphone. Mao nang kung adik ka sa shabu, pwede pa kang matarong, prisuhon ka, i-rehab ka. Liguan at timanon, Bible studyan, tudluag, morality. Pero kung adik kag cellphone, baliwala na lang nimong mamatay kag sayo. Akong gi-address ani ang akong kaugalingon. Tinod bitaw na ako asawa, iniglingi niya. Dadi gahayag pa man kadiha. Katulog na ba? Kay klase pa ka ugma. Katulog na pa kay ugma magtrabaho-trabaho na po kag bisag unsa. Tulog na ba? So ang tawag ana addiction. Testingi ang imong kamong mga ginikanan. Matistingan niyo iyong anak, addict ba nagdili? Kuha ig cellphone. Kung okay ra nila, wow, thank you Lord. Pero kung masuko, addict na kaayo. Unya, unsa may tawag ana? Total nga nakasurrender sa Ginoo? Wala. Amen? Karon, kamong mga batan-on, grabe mong mga emosyon. Surrender sana sa Ginoo, pagpatubo mo ayo sa Ginoo. Ngano man, si Lord di maulahi, di pod mauna. Normal ra nang bation mo na may mura kung niangay niya pastor. Okay ra na. Pero kung magpakita dayon kag motibo, padong na nas division. Division man dayon na. Automatic na division. Ngano man? Di nakapasagad og duol kay basig makuan siya, niangay ra ba ni nako? Ako pud niangay ra ba niya? Di naka ana na may tabo. So ingnon kanako kanunay nga gunitin na nga emosyon unya gamita ang kaalam sa Dios. Gamita ang kaalam sa Dios. In fact, sa pag-abot niya sa anang akong wife, pag-abot niya sa PTC, pag graduate niya, pag-graduate na ako, fourth year na manghuluman, dito pa siya nakaibalo. Nga, siya di ay itong akong
ingon. Kabalo ka day muna. Kay day man ko tawag niya. Kuya pa tawag na kuya. Oh ba ya? Praise God good ya. Ana. Nya. Bible study. At tuming gawas ano yung mo nalipay ko kini ko kamong mo gitar niya. Mo gitara man siya. Mo uban man. Iya pag yung mga barkada puro mga song leader. Di inig Bible study na ako, lagmi ag mga tingog, manganta sila. Nabibo among Bible study, kisa man ang naa diya. Mga suraan pag itong mga bataa, magtapok na sila dito. Dito na, nawalihan yun eh. Pero mag-una-una, gani ka, mag-ministry na, mag-discipleship ka. Masiran ka na ko, sire ko. Kabugaton ni mo, biki akong iampo. Akong kabugaton, iampo po. Kamu na lang. Oh, youth fellowship ta ato tagdagat. Oh, tuwa mo na itong kapalayo na ngaon ang uban kay nagsalbabida gakakus-gakos pa dito. Balang mga pasmo ta ani, mga ano tas balod. Division na dayon. O nya picture na dayon eh picture. Oh, dali picture. Pag nga na distansya gamay kay naay nagjelos. Nganong nitapad ka pinaana pa gamay. Ay nako. Bisan sa jam, nabantayan na ako ni. Bangko nagtalay. Ang usa galingkod. Migor gud sila. Nya mobalhin siya aring usang bangko. Ngano man, naigatan-aw sa likod. Nga iyahang kasabot. Nana. Isod kayo. Nya, mga parents, tabangin na lang yung pugon yung ampo, nga ligunon pagitas Ginoo. Kaya nga naman, di ni mahurot. Imagine na magpadong, kaniato magpadong mi sa jam, na naghayag dito sa, mutanaw ko aning sa amin sa sakyanan, tanaw kas likod, nangatumba ning mga cellphone kay na nagdula og mobile padong sa jam. Mobile legend. So, di magdalag Bible. Napailain. Oh, mag-offering na. Wag yun, di yun mga offering. Pagpanganaok, nangumpra dito sa groceryhan sa ubos. Grabe, ginuog yung toyoan ni mga bataa. Naminaw palagi mo. Dasigan na yung mga anak na mahimo silang manggihatagos bulatos Ginoo. Aron na po sila panalangin sa umaabot. Amen? Now, asa mangyod ka, nakasurrender na bagyog kas kinatibuk-an nimo diha sa Ginoo. Pastor kaniadto. Karon, kumusta man? Dili ba nimo di ay balikon ang kaniadto nga totally ikaw sold out diha sa Ginoo. Naa nimo ang desisyon, enough nang makig-away ka nako. No? Mag-uul kay ko ba masakitan ko gaayo kay silingan rabi atas Facebook. Inig pagtan-aw nako di ana pod bag organing giwali. Subo kayo ko. Munang padayon na ta kay walay simbahan nga way magpabadlong. Okay, simbahan na buutan tanan, di na ni simbahan sa Ginoo. Dili na ni iyas Ginoo kung walay pagsulay, walay alam po. Amen. Let's close our eyes. Let's pray. Kaniadto o Dios na ang imong kasuko kanamo. Mga hukmanan kami. Laglagunon. Sama sa mga Gibeonite nga laglagunon sa mga Israelita. Salamat kayo, Lord. Salamat gid kaayo Ginoo. Nga imo kaming gikaluy-an. Nga imo ming gidasig pinaagis pagtahod og kadlok nga aron mo surrender kami diha nimo. Sama sa mga Gibeonite, wala na sila magbuhat sa unsa ilang gusto kundi kung unsay gusto ni Joshua og sa mga Israelita. Diin didto sila nagsurrender. Pasaylo ami Lord nga sa among mga dila, mga ngabil nagsulti ming nagsurrender nimo. Pero ang amo diin kaugalingor ang mga ganahan among gusto. Kaugalingor ra namong pagbulutan. Mao gihapon ang among gisunod. Lord, ang paglaom ani nga church, ang paglaom sa kinabuhi sa mga batan-on, kabataan, og namong hamtong,
naara nimo Ginoo. Ako naghangyo og nagampo nimo. Nga dili gyud ka mosugot nga moabot sa panahon nga mahimong gawas nun, liberated na ni tanan. Nga dili na namo madala ang kahayag sa kalibutan nga nangitngitan ug ang kangitngit na sa kalibutan mo ay among madala diha sa simbahan Ginoo. Pasaylua ang imong mga anak. Pasaylua kaming tanan. We pray, Lord, nga sa gihapon ang imong gugma mo patigbabaw ni ining among taliwala Ginoo. Among kasing-kasing og hunahuna. Every time maminaw mis imong mga pulong, sa kanunay naa ang mga pagtudlo ng pagbadlong. Himoa kaming tanan nga magmalipayon sa panahon nga mabadlong. Sa dili pa maabot nga ulahin na ang tanan. Puro na lang pagmahay sa kadaot nga mag-abot-abot sa mga kinabuhi. Lord, nag-ingon ka sa Hebrehanon 13 nga sa 12, Lord, nga ang anak nimo nga imong gihigugma imo gayong disiplinahon. Kinsa manamo Ginoo ang naay mga gitaguang mga pagpabadlong. Salamat kaayo sa imong mga pagpanton. Salamat sa mga latos. Salamat sa mga disiplinang maoy naghinlo kanamo, nagbalaan namo. I pray, Lord, nga sa panahon nga latuson minimo, mahinumduman namo ang among pagsukol kanimo, ang among pagkinabuhi nga kalibutanon sa nanglabay mga adlaw, aron makahinulsol kami. Salamat, Lord, bisan sa kinabuhi, sa mga bag-o pa lang nagsugod pagpakilakaw diha kanimo. Sa bag-o pa lang migunit sa atsa sa balde, sa bag-o lang sama sa mga Gibeonite nga nag-alagad sa mga Israelite. Nahimo silang nahiusa sa mga Israelita, nahimo silang giproteksyonan sa Israelita. Kami usab alagad minimo, mahiusa minimo, proteksyonan minimo Ginoo. Salamat sa matag panahon nga magtigom kami og ikaw sa kanunay o Ginoo naghatag kanamo og mensahe nga sa kanunay bag-o, mga bag-ong pagpadayag, bag-o nga mga revelation uban ang conviction sa imong balang espiritu. Tabangi ming sa kanunay mahimong magmalipayon sa mong pagpangalagad diha kanimo. Yes, Lord, di gid mi malipay sa mga pulong nga among nadungog. Kung ang among binuhatan supak sa imong mga pulong. But Lord, sa gihapon dawaton namo, tungod kay mao man ang pagpakita sa imong paghigugma diri namo Ginoo. Salamat sa imong gugma nga walay paglubad. Salamat sa imong kaayo. Excited kaayo mi sa maabot nga mga adlaw, maabot nga mga himuon nimo, mga answered prayer sa mga katumanan sa imong mga saad. And Lord, nagsugod naman karon ang kinadako ang gyera, maabot man tingali ang panahon nga way mapalit, maabot man ang grabing kagutom. Lord, ang among kinabuhi na surrender na diha kanimo og ikaw na ibahala namo og sa among mga pamilya Ginoo. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Ikaw lamang ang himayaon, ikaw lamang ang pasidunggan namo sa kanunay. Ikaw lamang ang ibayaw. Kining tanan nga mga pagdaig, pagsimba, pagtahod, pagrespeto, ang kinatibuk ang pagsurrender. Among gibalik diha kanimo. Among gihatag diha kanimo ang among kinabuhi. Salamat Ginoong Hesus na ikaw ang among kaluwasan, ikaw ang among protector, ikaw ang nag-antos na matay ug kanimo kami magpailalom. Libutan kami sa kaaway apan ikaw maoy makigira, ikaw maoy makigubat diri kanamo. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. In Jesus' name we pray. Amen. Palakpakan nato si Lord mga igsoon. Hallelujah. Praise God.